Nagama akong video nga delikado. Naligo ako sa kanal nga hugaw gyud kaayo. Niuli dayon ako og i-upload ko ang video. Duha ng simana pero zero pa ang views. Lag pamor video pamor mura na tag mga kwanggol. Upload pamor content pamor mga lot bisag walay katol. Nagvideo gihapon ko pamasin mo viral to. Nangayo akong tabang sa akong mga amigo, mga paryentig silangan. Ako kong gipangayuan by support nga nakuha ila noon kong gikatawan. Vlog pamor video pamor mura na tag mga kwanggol. Upload pamor content pamor mga lot bisag way katol. Nagama ako video nga delikado. Naligo ako sa kanal nga hugaw gyud kaayo. Niuli dayon ako og i-upload ko ang video. Duha ng simana pero zero pa ang views. Vlog pamor video pamor mura na tag mga kwanggol. Upload pamor content pamor mga lot bisag way katol. Ni padayon gihapon ko bisan pag walay ni views. Ang pagama mga video gihimo nagkumpisyo. Nagama ako video nga piling ruso. Na unsa na kuno ko mura kuno kog napas mo. Vlog pamor video pamor mura na tag mga kwanggol. Upload pamor content pamor mga lot bisag way katol. Vlog pamor video pamor mura na tag mga kwanggol. Upload pamor content pamor mga lot bisag way katol.